Kandidato pagkakonsel sa Barangay Kugon Ramos, dakbayan sa Sugbo nga nanumpa na unta sa iyang katungdanan sa pagtuo nga napili pag-usab apan wa di ay malakip sa talaan sa mga winning candidates. Nganong nahitabo man kini, sayran ta ang detalye, pinaagi ni ining report. Si May Tugot Sadaya, incumbent councilor, kinsa subling nagpapili pagkakonsel sa Barangay Kugon Ramos, Cebu City. Lakip sa nagpahulagway uban sa mga midaog atol sa ilang proklamasyon o pagpanumpa sa katungdanan at tubangan kang Mayor Mike Rama. Nasayra ni Sadaya og sa iyang kampo nga ikaunom siya kuno sa listahan sa nakadaog maong gisaulog na nila ang kadaugan. Apan nahugno si Sadaya human nasuta sa Certificate of Canvass Votes and Proclamation of Winning Candidates nga maoy opisyal nga listahan sa COMELEC nga wa di ay malakip ang iyang ngalan. Busa midangop siya sa Commission on Elections tungod sa nahitabo. Kinsay nag-proclaim nimo as winning candidate? Si Mayor Rama. Okay, but o sa basihan man? Siyempre, dama sila nagtali dito. Daghan man iyang mga staff. Okay. And I think i-check po siguro nila. And this not basta-basta mo proclaim without any kuan. Gisaysay sa kandidato nga gitawgan kuno siya paadtuon sa voting center alang sa proclamation. Niadto usab siya sa City Hall alang sa oath-taking. Gustong mangayo og husay si Sadaya sa nahitabo. Anda matud pa niyang dawaton kung pildi man siya basta mahatagan kini og katin-awan. Si Sadaya napo nakatuig nga nagserbisyo isip konsehal sa barangay ug last term na unta niya kung nakalusot sa piniliay. I-fight yun na, sir, para dili na mahitabo sa uban. Okay na ko kung mapildi, basta sakto lang pagkapildi. Pero na, klaro mong good. Gipadayag ni Attorney Marcel Sarno, ang election officer sa COMELEC Cebu City North District, nga ang ilhon sa COMELEC ang dokumento gikan sa COMELEC o Certificate of Canvass sa mga winning candidates. Base sa listahan ikawalo si Sadaya nga nakakuha og 998 votes, diin gilabuan lang siya og 30 botos sa iyang gisundan. As to the proclamation, ano ba yung basis? Ang basis is yung COCP. Hindi yung statement of votes. Pero na-proclaim na daw eh. Baka na misinterpret niya lang yung proclamation. Samtang gitambagan sa COMELEC si Sadaya nga mosimiter og petition to manifest to correct error sa COMELEC dito sa kauluhan mahitungod sa reklamo alang sa recomputation. Ang basis lang natin, dapat lang natin itotal kung anong nandyan sa statement of votes. Siguro ang COMELEC Manila kung mag-direct ng Barangay Board of Canvassers sa Kugon na to reconvene and recompute. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.